butang-butang, Hindi ko left hand to. kabalo. Oh, wala ko na siya Ako sa kabalo. amin. Dili na panalamin oh. Asa? Sa ko ang diha sige. Panalamin diha. Taro nga. So na pod mi karon sa eskwelahan guys, aron sa pagpanegosyo, aron sa pagpanginabuhi, mentras buhi, manginabuhi ta, aron ta naay kapalit og bugas. Welcome to your vlog. Welcome to Oslob Tanawan. Good afternoon everyone. Welcome to Oslob Tanawan, Cebu City. Muna ako anto pa diri sa Kangkwa ay National High School guys, na maligya siya iced tea, porting bugnawa kaayo. Ni mo ni siya yang baligya. Siya pang summer kay bugno kay ang iced tea. Mo ni siya ang model So, sa iced tea. Iced tea. Ang moda. Ron ang mga estudyante padulong na diri aron sa pagpamalit og timo. Ready na mo ang timo diri guys. Ready na siya. Yung sa inyong kaugalingon. Guwapa ra kay mo. Mas guwapa ako ang tendera. Huwag makalupig. Guwapa ko. Usay kasulti ninyo sa sus. Lame, pero mas lami. Wow, sana all lami. Lami, as in, makalimot mo sa inyong uyab kung magkaon magtempura. Ehe. Unsa man gyud, nalunod or nabutang na sa kalaha? Unsa man? Nalunod. Nalunod. Asa siya nalunod sa kanan? So karon guys, ako na pud mo kaon sa ako ang giluto nga sus with tempura. Mo din nga gibalik-balikan ni nila kay lami di kayo. Anda nakalimot na lang. Awal lagi na, tanon kaayo. Upat 5. Pot 5? Ito ganito. 10 yan. Ito maganda. Taga saan kayo? Tabuka. Dumagete. Dumag. Gilabay si kuya. Gilabay si whale shark. Kasabot ra siya og Bisaya kayo. Unsay sinultian nimo ya? Unsay sinultian sa Sambuanga? Napakalo. Sige, talk now. Speak now. Kulong tukere. Chukere, sukya? Sukain. Unsa man to imong gipasabot sa ba? Unsa ibot nimo pasabot? Ano gusto mo? Gusto ko tempura balls. Isa ka? Isa ka sa lubi. Unsa man to ibot pasabot ya? Kunin. Kunin hala. Lisura day kay sabto no sa Sambuanga nga istoryahan. Ang kanang kuan, lami. Unsa may kasulti nimo sa tempura balls? Sabroso. Sabroso? Unsa na sabroso? Lami. Lami ka. Sabroso. Lami siya. Unsa mas Bonita ito. bonita ka? Ito. Ito, unsa man na? Maganda ka. Maganda ka, mas maganda asawa mo. Ito na. Unsa may mas lami, imong asawa or ang tempura sus? Tempura balls. Tempura balls dai. Halati, tempura balls ko na yan. Unsay kasulti nimo ti? Gutom na. Kay gigutom na siya mo ng tempura balls ay ang pilion. Wa kasabot si Kim. Sabi ko lang. Magtagalog ka na lang para maintindihan natin. May nani na siya. Ma-flat na siya. Lahi na siya. Lahi ang fish balls, lahi ang tempura balls. Ang tempura is like sa lasa sa tempura balls. Lami? Sarap. Sa ganito? Suproso? Ambroso? Sabroso. Sabroso, sabroso. Sa Bisaya kay
Asa galing sa Bisaya? Lami. Braso. Lami. Lami gid siya as in proven and tested. Mga si Bira. Hindi man. Pangutan ako ya kinsay gahimo og sus. Sige, Sige. Gusto ko ng sauce. ako si Karasi. Ako galiga sa himo sauce. Asa ka tayo vlogger? Murag kinurian lagi yung language lagi. No? Kumarayo, kain ko. Umi. Hume, lami. Abraso, sabruso. Lami. Ba? Sabruso. Tanan, how much? How many? 10, 35. 35 lahat. Tapos, papabili. Ilan? Ilan ang idagdag? 20. 20, 55. Sa public ko ko school. Ha? Tingnan mo pala dito. Nag-girls school ko sa vlog. Gabi. May gani nakasabot. Kayo. Ay pero kasabot ra ka sa una. Pag panguyab niya. Dili, before pa, like, may pa. Oh. Naglakad. Wala nga, walang bukas. Mga anong oras yun? Walang bukas ha. Yung mga mga canteen. Sana pumunta kayo sa bahay namin, sa tindahan kasi 24 hours kami doon. Sa Crispin store. Oh, doon sa skina, downhill. Sana nag-chat ka sa akin, kuya. Wala pa kami anak. Wala pa kayong anak? Ba't hindi ka ng anak? Papa. Hindi pa lumabas? Kaya pala nag-travel lang kayo. Black po. Unsay kuan kanang sana Tunan. language sa unsa na Sambuanga kanang wala pay anak. May pa anak. Wa pa anak? Oo. Kuan ra kanang duol-duol ra. Wala pa eh. Chocolate Sultan ko dara. Sukli dong. Ben, salamat tayo. Salamat po. Ha? Sige ya pag speak og Sambuanga ba para makasabot sila. Sige na ya, taga Sambuanga man pud ning mga naunga gud. Nasa ba sila? Kasabot ra na sila ya. Si Bugay. Di ba, Sambuanga mo rin. Sabaya City? Sige, tabi ya ba? Ay na, nga gwapo siya. Ha? Naka ba klase sa tennis? No comment kay wa kasabot. Sige, pangutanan niya dong. Kasabot ra na siya dong. Masay kasulti nimo sa tempura balls. Lami. Balik-balik. Sige, anday kami. Sige, bye. Thank you so much for coming. Nice to meet you. Balik-balik sa amuang lugar sa Kangkuay Beach. Kangkuay Tanawa National High School. Man ako mga suki loves nga nagbalik-balik sa mga tempura balls kay lami ko no kayang sauce mo makalupig sa sauce. Niya ang tendera pod kay lami kayo. Yan ang payo sa katindera diri nga gwapa kaayo. Liniki ko. Balik G's. Speak English. Speak English. Nana siya tagiya dong. Wala na, may fishball. Nana na siya tagiya. Ikaw nana kay tagiya dong. Wala na, may fishball. Tempura na lang. Sige, balik-balik. Tara ma'am. Thank you so much. Kong tendera, gipaningot na taon, gipaningot na siya, gipaningot. Mga suki. Be, dali pa doon. Iya ali, pagka pinaypay og turon niya, libre. Wala na, hurot na.
Gapromo man gud mi karon te. Promo sila. Oo, 4-5 niya kaugma 3-5 na lang. Ay, sunod mo pagpatyan ko. Ugma. Tag 3-5 na ugma. Kay mahal na kaayo ang mantika og tempura balls og tempura og 4-5 o 4-5 karon ugma 3-5 na lang. Pili. Eating potato fries is the best with tempura sauce. Eating potato fries is the best with kimchi. Mama. Muna mo ang bagong hotdog nga flavor guys na chef pakapin nga potato fries. Very yummy. To butang-butang Hindi ko lepten to. kabalo. Oh, wala ko na siya kabalo. Dali lang panalamin oh. Asa? Sa ko ang diha sige. Panalamin diha. Taro nga.